Maayong udto kanatong tanan mga kaigsuonan ining matahom mga takna sa kaudtohon. Akong gipasalamatan ang tanan nga mga kaigsuonan o mga higala ini mga takna ug ako pasalamat kaninyong tanan ug sa pinasahi atong gipasalamatan ang Ginoo diin siya nagapakig-uban kanunay kanato gikan pa sa ato nga tamis nga kapulogon ug hangtod niini mga takna sa kaudtohon. Ato siya nga gipasalamatan sa tanang butang nga iyang panalangin kanato. Sa dili pa magsugod ang atong pagtuon, akong gihangyo ang tanan nato nga mga higala ug mga kaigsuonan alang sa atong opening prayer. Dalaygon ug silimbaho namo nga Amahan, ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Ining matahom mga takna sa kaudtohon, nagaduol kami sa mga halangdon ug miling nga presensya. Amahan, pasaylo ang matag usa ka namo, diin kami napakya sa unahon og pulong aron takos kami makaduol sa imong trono ning takna sa kaudtohon. Og sa pinasahi Ginoong Dios samtang kami mensahe nining takna, nagampo kami Amahan na ikaw magapanalangin sa matag usa diin kutob sa maabot sa amo nga sibya niini mga takna. Nagampo ako Dios samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong, ablihi ang among hunahuna ug kasing-kasing, among masamtan ang mga butang nga amo karon nga pagatun-an ug nagampo kami o Dios nga labing balaan nga ikaw panalangin sa tanan nga pamilya nga among representaan, mga kaigsuonan, mga higala nga adunay mga balatian. Pinaagi sa imong maluloy ug amahanan nga mga bukton, amahan nga balaan, sikapa nga among mga igsuon aron walay usa ka namo nga mag-anto sa balatian. Dini takna nagaampo sa bako kanimo Amahan nga balaan nga dili lang kanamo karon kundi mga kaigsuonan, mga higala nga nag-andam sa ilahang bulpin o mga papel alang sa pagtiknot sa mga butang among pagatun. Salamat Ginoo na ikaw nagadungog ug nagatubag sa among pag-ampo. Amo kini ginasalig tungod sa katamisang ngalan ni Kristo nga among personal nga mangluluwas. Amen. So niining takna sa kaudtohon, akong gipasalamatan ang ato nga nagadumala sa ato nga fellowship, Elder Dodong Monteclaro, uban sa iyang Vice President, Elder Jonel Perolino, ingon man sa atong nagdumala sa Executive Committee, Elder Riri Monteclaro, uban kang Elder Jory Carpo, ingon man kang Elder Stanley. Meaning udtohon akong gipasalamatan ang tanan nga mga kaigsuonan nga anaa sa membro sa Maras Church. Salamat kayo. O meaning takna sa udtohon ako sa gipasalamatan ang atong iglesia nga nahimutang diha sa Tugbaw nga gidumalhan usab ni Elder Gaga Perolino uban sa ato nga mga pinangga nga mga kaigsuonan. Salamat kayo. O dili lang sa atong iglesia nga akong nalitok, akong gipasalamatan ang kinatibuk-an nga bando sa fellowship sa tanan nga mga simbahan nga gidumalahan sa mga elder. Akong gipasalamatan ang tanan o dili nato makalimtan nga kaniining bulana sa bulan sa Ugos, atong fellowship atong ipahigayon diha sa Labakid nga gidumalahan ni Elder Misyo Pakuri o ato kini nga pangandaman mga kaigsuonan tungod kay aduna kitay pinasahi nga fellowship nga ato pagahimuon diha sa Labakid. So nining takna sa kaudtohon ato ipadayon igsoon ang atong pagtuon alang sa ato nga tiwason nato igsoon ang katapusan nga mensahe nining katapusan nga mga panahon. Sa balaang kasulatan, ang atong teksto nga giandam aniya karon igsoon makita sa atong balaang kasulatan. Anaa kini igsoon makita sa Amos kapitulo 3 sa bersikulo 7. Nagkanayon na maong pulong sa pagkamatuod ang Ginoo
dili magbuhat sa bisan unsa, gawas kung ang iyang tinago, ipadayag niya sa iyang mga alagad ang mga manalagna. Di pahayag igsoon sa balaang kasulatan na ang mga butang nga mga tinago ipadayag niya sa iya lamang mga alagad ang mga manalagna. Kung imong tan-awon og imong patalinghugan og imong matun-an igsoon ang gisulti sa atong Ginoo, diha lamang sa iyahang mga alagad ang mga butang nga mga tinago. So sa pagkakaron ato ipadayon igsoon, kining mga butang nga tinago nga gisgutan sa Amos Kapitulo 3 versikulo 7, mao ni igsoon ang gihisgutan sumala sa Galacia igsoon Kapitulo 1 diha sa iyang versikulo 8 nga diin nagkanayon, apan bisan pa kung usa ka manulunda nga gikan sa langit nga magawali kaninyo balita na supak sa amo nang gikawali kaninyo, ipatunglo siya. Mao ni ang gisulti ni Apostol Pablo igsoon nga kung usa ka manulunda nga musulti nga gikan siya sa langit apan magwali og balita nga supak sa gikawali sa balaang kasulatan, ipatunglo siya. Buot ipasabot na ang balaang kasulatan igsoon mao ni ang barometro. Mao hinungdan igsoon nga sa atong pagtuon aduna tay daghan nga nadig-up nga mga topic may kalabutan sa atong pagkinabuhi dinhi nga kalibutan nga gusto sa atong Ginoo makigsuonan nga samtang magatuon ta sa balaang kasulatan atong makumpleto ang tanang butang nga gikinahanglan nga ang mga pangutana sa mga katawhan matubag pinaagi sa iyahang pulong nga niya karon sa balaang kasulatan. Why? Nag-ingon ang Proverbs chapter 27 verse 11, matud pa sa akong Ginoo mga kaigsuonan, ingon siya dinhi, anak, magmaalamon ka, lipaya ang akong kasing-kasing aron matubag ko siya nga nagtamay kanako. Buti pasabot igsoon. Karong adlaw mga kaigsuonan ang kalibutan adunay daghan kaayo nga mga pangutana. Pangutana mahitungod sa ekonomiya. Pangutana igsoon sa katawhan mahitungod sa pag-uswag sa krimen. Pangutana mga kaigsuonan mahitungod sa daghan kaayong katalagman nga niya karon sa kalibutan. Diba? Kung adunay naog sa lubnganan linibo matag adlaw nga wala masayod sa kamatuoran nga niya sa balaang kasulatan. Busa nag-ingon ang atong Ginoo igsoon nga anak magmaalamon ka ug lipaya ang akong kasing-kasing aron matubag ko sila nga nagtamay kanako. Karong adlaw mga kaigsuonan ang kalibutan ng atong gipuy-an wala masipyat. Gisulti sa nagsulat igsoon sa propesiya nga sa katapusan nga yugto sa kasaysayan sa yuta ang tibuok kalibutan mailawom sa gahom sa dautan. Wa mo sipyat igsoon. Anaa sa gahom sa dautan. Busa kining nahitabo karon sa kalibutan mga kaigsuonan, angay ta igsoon magpasalamat sa Ginoo. Angay ta igsoon nga ato mahuna-huna nga dili na ta magduha-duha. Why? Ang nakasulat sa balaang kasulatan igsoon natuman sa atong adlaw karon. Busa niining takna sa kabuntuhon, dili nato makalimtan nga nag-ingon ang Ginoo makaigsuonan sumala sa iyang gisulti nga anak lipaya ang akong kasing-kasing aron matubag ko sila nga nagtamay kanako. Dunay mga katawhan karon nga sa kalibutan nakiigsuonan nga ang pag taas sa bili sa palaliton makiigsuonan gipasangil nila sa usa ka tawo. Adunay tawo nga ilang mapasanginlan niining pagtaas sa palaliton. Adunay mga katawhan igsuon sa diha nga ning uswag ang krimen.
gipasangil gihapon nila sa katawhan. Kinsa ang naghawid sa rinda sa gobyerno mo'y mapasanginlan sa katawhan. Pero dili ingon ana igsoon. Dili ingon ana. Ang nahitabo karon sa kalibutan igsoon sakay ni sa panahon. Kay mao ni ang gisulti sa balaang kasulatan nga diin ang mga tawo unya sa katapusan ng mga panahon mao ni ang taras. Unsa may taras, unsa may batasan nini mga tawo unya sa pag-abot sa katapusan nga panahon, gisulti igsoon sa balaang kasulatan nga ang taras sa katapusan nga mga adlaw mao ni ang mga tagamtaman sa tao sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 taman sa 3. Sabta kini nga sa katapusan nga mga adlaw moabot ang panahon nga hilabihan kalisod. Kaya ang mga tao niya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hambugiro, mga tampalasan, mga masukihon sa ginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang mapatuyangon, ug dili mahigugmaon sa maayo. Madali-dalion, nga nagahigugma sa kalipayan, inay sa Dios unta hinon. Nahitabo ba ni sa atong panahon karon? Nahitabo sa atong panahon karon. Dunay mga kabatan-unan karon, mga kaigsunan nga ilang gibaliwala ang sulti sa ilang inahan. Gibaliwala nila ang sulti sa ilang amahan, pero anig abot sa dako nga problema anha gihapon mo pauli sa ginikanan, di ba? Mao ni ang nahitabo karon. Nga sa katapusan nga mga adlaw niya na ning mga pamatasan sa mga tao nga wala gyud masipyat nga naa sa balaang kasulatan. Busa nining katapusan nga mensahe igsuon, gusto sa Ginoo nga masabtan nato nga ang ato karon nga pagkinabuhi ug pagpangalagad importante nga masabtan nato unsa ang ipabuhat sa Ginoo sa tao. Di ba? Unsay atong buhaton? Karong panahona imong lantawon ang gisulti sa balaang kasulatan. Nag-ingon, igsoon ang Juan kapitulo 13 bersikulo 35. Ang tanang katawhan sa kalibutan, makailanga kamo, mga katawhan ko, pinaagi sa gugma. Pinaagi sa gugma, igsoon. Pero kumusta man ang kalibutan ng atong gipuy-an karon? Makita nimo, asa na ang gugma? Maminaw ka igsuon sa nagkadaiya nga balita sa radyo, balita sa telebisyon, mubasa kag pamantalaan, mubasa ka sa imong cellphone, kay maminaw ka sa balita sa social media. Walay kalinaw ang tanan igsuon sa kalibutan. Pag uswag karon igsuon sa daghan ang ning apil sa buhat alang sa pagmensahe. Imong makita. Pagka hilabihan kanindo tan-awon sa mga pangulo. Nga tan-awon nimo sa atubang mga alagad sa Ginoo. Tan-awon nimo sa likod mga alagad sa Ginoo. Pero sa diha tan-awon nimo igsoon ang bunga. Unsa man ang bunga igsoon? Basa tag teksto. Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Unsa may giingon? Ingon siya dinhi apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma. Asa may gugma ani? Nga tungod sa kwarta magpusil man, magpatay man ang mga tao nga mga nagadala sa mga leader sa kalibutan. Oh? Pero unsay gibutang nga ilhanan matud pa sa Ginoo? Aniya dinhi sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Ingon siya dinhi nga mao kini ang bunga sa espiritu, ang gugma ug ang kalipay. Sumali, dili mao igsoon. Kung imong gamiton ang imong hunahuna ug ang imong kasing-kasing, dili mao. Dili mao ang mga pangulo nga gipakita sa balaang kasulatan. Kay ang pangulo nga gipakita sa balaang kasulatan na kigsuonan. Unsay gipakita sa atong Ginoo? Usa ka pribilehiyo alang sa usa ka tawo
nga ningingon ang atong Ginoo igsoon sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Sa maong panggawi gitawag ko kamo, maingon nga alang kaninyo mianto si Kristo nga nagbilin og panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Pasundon ta igsoon sa tunog ni Jesus Christ. Og mismo ang iyang mensahero na si Apostol Pablo mga kaigsuonan, nagsulti siya sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Unsa may giingon ni Apostol Pablo igsoon? Ingon si Apostol Pablo nga mensahero sa atong Ginoo, ingon siya magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagmaawaton kang Kristo. Klaro og tinaw igsoon. Si Apostol Pablo sukad siya sa iyang pagkanatawag sa buhat. Nahimo siya nga mensahero. Hangtod sa iyang kamatayon, wala kay record nga makita sa balang kasulatan nga si Apostol Pablo sama sa mga pangulo karon sa kalibutan na naghimo makiigsuonan og makita sa katawhan nga naa sila. Ulipon sila sa salapi tungod kay mupatay man sila og tao nga mo'y hinungdan ining salapi. Pagkasayang. Mao ni mga butang igsoon nga atong pagatun-an ug atong makita sa atong panahon karon. Gusto sa atong Ginoo nga masabtan nato nga sa katapusan nga mga adlaw igsoon. Lainon ang grupo. Duhaon lamang ka grupo mga kaigsuonan sumala sa Mateo. Mateo kapitulo 25 mga kaigsuonan. Diha sa iyang bersikulo. Kapitulo 25 sa iyang bersikulo kapitulo 25 bersikulo 32 og 33. Og sa iyang atubangan pagatapokon ang tanang kanasuran. Og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa. Maingon sa magbalantay sa mga hayop nga nagalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Imong makita nga sa katapusan igsoon nga hutong sa mensahe sa kasaysayan sa yuta. Sa pila ka tawsan karasa sa mga tao nga nagpuyo sa kalibutan, sa pila ka tawsan nga mga simbahan nga niya karon sa kalibutan. Ingon ang atong Ginoo sama sa usa ka magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Buot ipasabot, kanding lamang o karnero ang gisgutan. O ang mga karnero sa bersikulo 33 sa kapitulo 25 sa Mateo, ingon siya dinhi og ang mga karnero iyang pagpinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian, ang gigitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gitinaw o giklaro mga kaigsuonan nga lainon gikan sa mga kanding ang mga karnero. Lainon. Duha ka grupo igsoon, grupo sa kanding o grupo sa karnero. Atong guhaon igsoon ang usa ka butang nga ato matinaw. Ngano man ning karnero igsoon? Unsa may diferensya sa karnero ug kanding? Abi ninyo igsoon ang karnero. Bisan nimo siyang paimnon og tubig. Bisan unsa ka uhaw sa karnero, dili siya moinom. Kung iyang tan-aw sa tubig, dili tinaw. Pero tinaw na gani ang tubig nga daw transparent nga makita ang iyang naong didto sa tubig. Imong makita nga ang karnero
hilabihan ka gana sa ihang pag-inom. Mao ni ang klase sa mananap. Nga ang karniro igsoon usa ka hambon. Ang karniro makigsunan gidumala sa usa lamang ka nagauna. Ug asa paingon ang naguna, mukuyog ang daghan. Pero ang kanding, makita nimo ang kanding igsoon. Hilabihan ka ulit. Mukaon bisag unsay ang kaunon. Mao ni ang kanding. Dili igsoon magpili. Kutob sa butang ngayang makita, iyang tilawan og kaon. Dili sama sa karnero. Mao ni kalainan sa karnero og kanding. Nang katawhan sa Ginoo igsoon sa katapusan nga mensahe, duhaon ra niya kahutong. Hutong sa kanding o hutong sa karnero. Wala mo sipyat ang giingon sa Deuteronomio Kapitulo 30, versikulo 19. Klaro og tin-aw nga atong makita nga ang Ginoo nagsulti. Ngaingon siya din higsuon sa Kapitulo 30, versikulo 19, gisangpit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi kaninyo niining adlaw. Nga ibutang ko sa inyong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Buot ipasabot mga kaigsuonan. Nga dili gusto ang Ginoo igsuon nga maglisod ang tao sa pagpili. Adunay lamay duha kapilian. Usa ka dalan nga masigpit paingon sa langit ng puloy-anan, ug usa ka dalan nga lapad daghan ang nag-agi paingon sa kalaglagan. Sa may buot ipasabot ani kining duha ka dalan. Arita sa lapad nga dalan, daghang nag-agi. Daghang mga tawo nga nag-agi ug ang tanan nagtuo sa Ginoo. Ang tanan nagtuo sa Dios. Pero ang problema mga kigsuonan, kini nga grupo nga hilabihan kadaghan, sila'y magbuot sa ilang kaugalingon. Sila'y magbuot sa ilang kaugalingon ug asa silang dapita malipay. Kining grupo igsuon sa lapad nga dalan nga patubang sa kalaglagan, ginatawag kini sa balaang kasulatan nga kiigsunan naa ang tanan nga mga bisyo sa kalibutan. Wala day nakulang igsuon. Naa tanang bisyo kalipayan sa kalibutan, naa diha tanan. Dili lang ta maghisgot og unsang bisyo ka. Pero gitugot nila nga naa nila ang tanan nga bisyo sa kalibutan. Og magtawag lang sila sa Ginoo, magampo sila sa Ginoo, naa na gisulti silang mga pangulo, luwas na sila. Imagine igsoon. Mao ni ang grupo sa kalibutan nga imong makita sa ato mga adlaw karon nga nagtuo sa Ginoo, nagtawag sa Dios pero dili mo tuman sa sugo sa Ginoo. Dili ta igsuon sa masigpit nga dalan apan patubang sa langit ng puloy-anan. Unsa man ni? Ingon ang atong Ginoo makiigsunan, sumulod kamo sa masigpit nga dalan. Pasudlon ta sa kasigpit. Unsa man ning sigpit? Mga kaigsunan, mao ni ang giisgutan sa karniro. Nga ang karniro dili mo inom sa tubig ug dili tin-aw. Dili sila sure, dili sila mukaon diha. Mao ni ang karniro. Nga naay gabuot sa ilang kinabuhi. Mao ni ang Ginoo. Sa diha nga mosunod ka igsuon sa dalan nga paingon sa langitnong puloy-anan, gusto sa Ginoo igsuon nga imong susihon number 1 ang balaang kasulatan. Ingon ang balaang kasulatan igsuon sa John chapter 5 verse 39. You search the Holy Scripture because you think that give you eternal life. But the Holy Scripture point on it. Giklaro o gitinaw mga kaigsuonan nga pasusihon ta ang matag usa. Ug sa atong pagsusi sa balaang kasulatan, atong nakita
nga nagingon ang unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17 nga ang tibuok balaang kasulatan gituga sa Dios para sa tao. Ang balaang kasulatan igsoon. Dili kay ang balaang kasulatan igsoon himuon natong sama sa magic sarap. Nga og unsay atong lutuon, timplahan lang nato og gamay nga magic sarap para mulami ang atong linuto. Dili ingon ana igsoon. Ang balaang kasulatan tibuok, balaang kasulatan gituga sa Dios para sa pulong man sa Ginoo igsoon. Dili ta magpili nga pilion nato ang mga teksto dinhi nga muhaom-haom sa atong pagtulunan. Dili ingon ana igsoon. Ang pagsusi sa balaang kasulatan igsoon, ikaw mismo motuon. Dili ta igsoon madala sa tao lang mo'y magtudlo. Ha? May nga mga pangulo pag panimba mo, ayaw na mo pagdalag Biblia. Ha? Pwede ba? Ingon ang Ginoo igsoon, patununta sa balaang kasulatan. Muna kinahanglan magdalatag Biblia, paingon sa atong simbahan, aron mahibaw anato ug tinuod ba ang iyang gisulti ug dili ba? Karong adlaw igsoon, ipadayon nato ang atong pagtuon. Nakabantay ka nga sa katapusan nga mensahe ug sa katapusan nga kalaglagan nga mahitabo sa kalibutan. Kaya ang kalibutan igsoon sumala sa Ecclesiastes, kita mga tubang man sa hukom, before ang hukom mga kaigsuonan. Adunay usa ka silot nga matagamtaman sa kalibutan nga atong gipuy-an. Silot igsoon. Og mao ni nga kining silot nga maabot ato ning pangandaman. Yan nigabot sa silot ug mao pay atong ipangandam igsoon ulahin na. Mahitabo mga kaigsuonan sama sa gisulti ni propeta Amos. Ha? Unsa may gisulti igsoon ni propeta Amos? Nagingon ang Amos kapitulo 8 bersikulo 11 ug 12, aniya karon ang mga adlaw moabot nga nagaingon ang Ginoo nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat, og gikan sa amihanan bisan pa ngadto sa timugan. Sila manalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong sa Ginoo, apan sila dili na makakaplag niini. Giklaro o gitinaw igsoon sa sulat ni propeta Amos. Mahitabo ni igsoon sa kalibutan. Anig close provision mga kaigsuonan, dili na ta makita sa kahanginan, dili na ta igsoon makaminsahe. Kay magsugod na ang silot, ang mga tao magpangita na og asa ang kamatuoran, dili na makaplagan. Why? Wala mo sipyat ang gisulti sa Ginoo dinhi sa balaang kasulatan. Karong adlaw igsoon mauron ang panahon. Karong adlaw mao ang panahon tungod kay sa katapusan. Sa katapusan nga singgit mga kaigsuonan sa tanang katawhan sa kalibutan, duha lamang kapundok igsuon ang singgit. Unang singgit ug ang ikaduhang singgit. Ang unang singgit mga kaigsuonan nga makaplagan sa balaang kasulatan, mao ni ang singgit nga gisgutan sa Isaias kapitulo 25. Sa Isaias kapitulo 25, diha sa iyang bersikulo 9, matud pa igsoon sa balaang kasulatan, ingon siya sa bersikulo 9, og pagaingnon nga niadtong adlaw aniya karon, kini mao ang atong Dios, kita nagahulat kaniya og siya magaluwas kanato. Kini mao ang Ginoo, kita na naghulat kaniya, magakalipay kita og managmaya diha sa iyang kaluwasan. Mao ni ang singgit igsoon nga sukad kaniadto og hangtod karon. Kini mao ang atong Dios nga atong gipaabot. Kita na naghulat kaniya. Og kini mao ang gisultis atong Ginoo. Kita na naghulat kaniya, managkalipay kita og managmaya diha sa iyang kaluwasan. Mao ni ang unang singgit nga makaplagan sa tibuok kalibutan.
O ang ikaduhang singgit, mga kaigsuonan, mao ni ang gisinggit sa mga katawhan nga niya dinhi sa kalibutan. Mao ni ang katapusan og ikaduhang singgit. Makita igsuon sa pinadayag kapitulo 6. Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 16 ug 17. Nag-ingon og na nag-ingon ngadto sa kabukiran ug sa kapangpangan tumpagi kami ug tabuni kami gikan sa naong sa nagalingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa kordero. Nganuman nga musinggit sila og tabuni kami, tumpagi kami tungod kay ang mga katawhan niya na mga panahon nga wala magtuman sa kasuguan sa Ginoo, dili sila makatutok sa usa ka halangdon nga Dios nga naglingkod diha sa trono. Gusto sila nga patabunan sila sa yuta, patabunan sila sa mga pangpang. Mao ni ang gisulti sa Balaang Kasulatan. Bersikulo 17, kay nahiabot na ang dakong adlaw sa iyang kapungot og kinsabay arang makabangbang niini. Mao ni ang singgit igsoon. Katapusang singgit, gusto sila nga matabunan sa yuta. Kung karong adlaw igsoon papilion ka. Asa man ka ining duha ka grupo. Aning grupo nga ang ilang singgit pasalamat sa ilang pagpaabot ganing abot na ang ilang mangluluwas. O kining singgit matabuni kami ni anang pangpang kay dili mi makatutok nga nang naglingkod sa trono. Imagine igsoon. Duha lamang ang papilian sa atong kinabuhi karong adlaw. Karong adlaw igsoon abri pa ang kaluwasan. Karong adlaw igsoon gusto sa atong Ginoo nga masabtan nato unsa kining silyo. Unsa kining sikreto ug unsa kining silyo igsoon. Tibuok balaang kasulatan, isa lang ka kapitulo ug isa lang ka bersikulo nga mismo ang Dios mao ang nagsulat. Exodo kapitulo 31 bersikulo 18. Gisulat mismo sa tudlo sa Dios. Ug kining gisulat niya sa iyang tudlo mga kaigsuonan, ania kining napulo kasugo nga iyang gisulat mismo sa iyang tudlo. Ug sa atong panahon karon, ang napulo kasugo igsuon adunay silyo. Ug kini nga silyo, kini nga timaan, kini nga patik sa iyang katawhan, mao kini ang silyo nga dili ka makasulod sa langit kun dili ka masilyuhan gikan dinhi sa yuta, mga minahal nga higala o mga kaigsuonan. Unsa man ning silyo? Sa kalibutan nga atong gipuyan igsoon adunay tulo ka adlaw ang gibalaan sa tao. Naay nagbalaan sa adlaw nga Biyernes, naay nagbalaan sa adlaw nga Sabado, naay nagbalaan sa adlaw nga Domingo. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, sumala sa Balaang Kasulatan. Sa Balaang Kasulatan nga kaigsuonan, abriho na to ang Balaang Kasulatan. Pinaagi sa diktar igsuon so usa ka dictionary. Makita nato igsuon nga niining katapusan nga mga adlaw ang Balaang Kasulatan nagsulti nga ang atong Dios nga ningbiya sa langit ug ning anhi sa kalibutan aron sa paghatag og panig-ingnan aron atong sundon si Jesus Christ mga kaigsuonan. Sumala sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16, ang adlaw nga iyang gibalaan ug ang iyang gisimba igsoon mao ang adlaw nga Sabado. Klaro og tin-aw sa Balaang Kasulatan. Kung imong lantawon kining adlaw nga Biyernes mga kaigsuonan sa Balaang Kasulatan mao ang adlaw sa pagpangandam, dili adlaw sa pagsimba. Kining adlaw nga Biyernes mao ni ang adlaw sa pagprepare, preparado ang imong kaugalingon para sa adlaw nga Sabado nga ikaw moadto sa simbahan aron sa paghimaya ug pagdahig sa Ginoo. Ug ang adlaw nga Domingo mga kaigsuonan, kining adlaw nga Domingo mao kini ang unang adlaw sa semana ug mao hinungdan nga kining adlaw mao kini ang gigahin kaniadto sa mga apostoles nga sila mo bisita ngadto sa gilubngan ni Jesus Christ. Buot ipasabot ang adlaw nga Sabado
mao ang adlaw igsuon nga balahan. Ug kining adlaw igsuon mao ni giklaro ug gitin-aw sa balaang kasulatan. Gusto sa atong Ginoo nga manuol kita sumala sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28. Manuol kita. Ingon ang atong Ginoo, dumuol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Ang adlaw nga igsilimba nga mao ang adlaw nga Sabado igsoon, mao ni gi-require sa atong Ginoo nga sa iyang gisimba dinhi sa yuta, mausab ang simba dito sa langit, sumala sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 23. Unya sa bagong langit ug bagong yuta, adunay simba nga ipahigayon sa langit ng kuloy-anan. Adlaw ba nga Biyernes? Adlaw ba nga Domingo? No. Ang simba igsoon, adlaw nga Sabado, ikapitong adlaw sa semana, mao ang simba usab sa bagong langit ug bagong yuta. Busa niining takna igsoon, alang sa matag usa ka nato, siguruo nato mga kaigsuonan nga dili ta madala sa tao, pinaagi sa pulong sa Ginoo nga niya sa balaang kasulatan. Kay sumala si Jeremias kapitulo 17 igsoon bersikulo 5, ang pagsunod sa tao matinunglo, ay ang tao masayop, ang tao mapakyas, pero ang pulong sa Ginoo dili gayud mapakyas mga kaigsuonan. Gusto ta igsoon mo puyo sa langit ng kuloy-anan, dinhi sa yuta atong himuon ang atong desisyon sa pagsimba sa adlaw nga Sabado nga mao ang adlaw nga balaan. Ug unya pagsulod nato sa langit ng kuloy-anan, adunay patik, adunay timaan na ikaw makasulod didto sa kapahulayan, pinaagi sa pagsusi sa balaang kasulatan ug niining taknaa ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mga minahal nga higala ug mga igsoon, ato kining mapuy-an kung dinhi sa yuta atong gihimo ang panig-ingnan ni Jesus Christ, dinhi sa yuta atong gisunod igsoon ang iyang sagrado nga kasugoan, ug ang bag-ong langit ug bag-ong yuta mapahiyumon nga nagpangamay nga ato mahimo mga minahal nga higala o makigsunan ang atong pagsunod diha sa iyang kasugoan aron maangkon nato ang kinabuhi nga walay katapusan, dili mo tugot ang atong oras. Akong gipasalamatan ang tanan nga nakadungog sa maong Sibya. Before ta magbulag-bulag, magampo ta igsoon. Dalaygon og silimbaho namong Amahan. Ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan, dili matukib among kalipay, nakatapos kami sa among pagtuon sa pipila ka mga gutlo. Nagampo kami Amahan nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo og gitugot ganining taknaa sa kaudtuhon ang tanan namo ng mga higala, mga igsoon nga makadungog nini nga Sibya, ang ilang mga pangalan mabutang sa basahon sa kinabuhi aron sa imong pagbalik Amahan, ang among makiigsuonan makaangkon sa kinabuhi nga walay katapos. Salamat Ginoo nga ikaw nagadungog ug nagatabag sa pag-ampo amo kini ginasalig tungod sa katam-is sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among personal nga mangluluwas. Amen. Mayong adto mga kaigsuonan.